kabataan. Ano man Okay. nga mabasa diha sa Biblia na nagatuo kami nga si Kristo dakong Dios ug manluluwas. Muna siya ang kalainan tungod kay namang mga pagtulunan pod ni atong kapanahonan karon nga nagtuo nga si Kristo tao lamang. Pero kami, sumalapas itong intro, nagatuo mi sa pagka-Dios ni Kristo ug nagtuo sa mi sa iyahang pagpakatao. So, atong makita mga igsuon nga diha sa Juan kapitulo 8 bersikulo 31, ang atong Ginoo mismo nag-ingon diha sa mga Hudiyo nga misalig kaniya, kung pabilin kamo sa akong mga pulong, nan kamo matuod gayud nga akong mga tinun-an. Ug kamo mahibalo sa kamaturan ug ang kamaturan maghatag kaninyo og kagawasan. So dinhi Brother Jonathan, Brother Julito, atong nakita nga ang tao day gikinahanglan nga magpabilin diha sa pulong. Kinsa man ning pulong? Matod pa diha sa balang kasulatan, kun kamo magpabilin sa akong pulong. So atong masabot nga ang nagsulti nining atong Ginoong Jesucristo nga dili di ay igo lang tang maminaw kun dili atong susiyon po diha sa kasulatan kun ang mabutang nga atong gituhuan nagsunod ba jud dinhi diha sa gitudlo sa Biblia kay sayang biyang atong pagpangalagad, di ba? Kay kun mabtag tagamatayon nya nata diha sa pagtulon-an nga wala magtudlo sa kamatuoran, sayang lang atong paghago, di ba Brother Julito, Brother Jonathan? So ang kamatuoran di ay matud pa dinhi maghatag og kagawasan unsa man ning kagawasan. So ato ang tema karon butagan naguluhan man ni siya unsa ang Church of Christ. So una ato makita nga diha sa balaang kasulatan kay wa man gyud tayo laing basihan mga higala, mga kahigalaan nato diha sa kanginan nga nagpaminaw karon butaga nga diin ang among paghisgutan di man mi magkutlog mabutang sumala lang sa moang opinyon kundi kun unsa gitudlo diha sa Biblia. Kini di ay pulong iglesia gikan ni siya sa pulong Kuryakos nga gipasabot nga iya sa Ginoo o gikan usab sa Griego nga pinulungan Ekklesia. O nganong makaingon man ta Brother Jonathan o Brother Julito nga gikan sa Griego. Sa rason nga ang bagong tugon man God originally gisulat niya siya sa Griego, sa Greek. O ang daang tugon is gisulat diya sa Hebrew. So ang pulong di ang iglesia kun church dili dinhi siya sama sa pagsabot sa uban nga building kay ang ilabog ko basihanan mga higala, mga igsuon, Brother Jonathan, Brother Julito, nga kining church kuno is building. Mautod pa diya kay ilang mong tanaw sa dictionary. Sa yes. Pero diha sa Griego, ang pulong nga church diha sa Matthew 16 verse 18, gikan na siya sa Griegong pinulungan Ekklesia. Ang sabay pagpasabot niya na mga pulong tinawag. Matod pa diha sa First Peter chapter 2 verse 9. Andam ka Brother Jonathan? Atong basahon. Okay, atong basahon. Pedro 2, kapitulo 2, bersikulo 9. 9. Nagkanayon. Okay. Apan kamo ang kaliwatan nga pinili. Harianong pagkasasirdote. Yes. Nasod nga balaan. Katawhan nga nakaugalingon sa Dios aron igamantala ninyo ang mga pagkahalangdon niya nga nagtawag kaninyo gikan sa mga kangitngit ngadto sa iyang katingalahan nga kahayag. Diba? Tinaw kayo mga higala, mga kaigsunan nga nagapaminaw karon sa tuang programa. Nga matod pa dinhi sa pulong sa Ginoo nga pinaagi ni Apostolo Pedro sa 1 Peter chapter 2, unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 nga ang gisgutan dinhi nga kana dayang mga membro diha sa iglesia sa atong Ginoo, gitawag na sila kaliwatan nga pinili. Harianong pagkasaserdote, nasod nga balaan. Ang punto din nga tong kuhaon kining giingon diri nga katawhan nga nakaugalingon sa Dios. Di ba? Nindot kayo kung tawgod ka nga katawhan nga iya sa Dios. Kung labi nag-inom ka nga kinsa man na siya, anak man na siya kining gobernador, anak man na siya congressman, o anak man na siya kapitan. So, mas nindot kayo paminawon mga higala, mga igsuon kung ingnon ka nga katawhan nga nakaugalingon sa Dios. Nga ang Dios mo'y tag-iya nato kita that we are been called people of God, di ba? Di ba paghalang doon nindot kayo sa piling nga ino ka nga tatawhan nga nakaugalingon sa Dios. So mao din igsuon higala ang but ipasabot ka ng pulong Ekklesia sa pag-ingon sa atong Ginoo sa Matthew 16 verse 18 nga pagatukuron ko ang akong iglesia. But pasabot di ay kung ato nang sumadahon Brother Jonathan, Brother Julito nga gipasabot sa atong Ginoo nga magtapok og mga tawo. Yes. Nga ang atong Ginoo gitawag mga katawhan ni Kristo. Kung mga tawo nga iya ni Kristo. Mao na ang kahulugan sa pulong Church of Christ. Ug diha usab sa ikaduhang Tesalonika atong makita 2:14.
Unsa may atong ipabasa. Nga niini iyang gitawag kamo pinaagi sa among maayong balita. Sa Maayong balita. Pag-iagom sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pinagi sa pulong kun pinagi sa among mga sulat. So salamat kayo Brother Junito sa pagbasa. So dinhi mga igsoon mga higala atong nakita nga sa verse 14 nag-ingon dinhi nga gitawag kamo asa pinaagi sa maayong balita. Yes. Sa among maayong balita. Unsa man ning maayong balita? Itawag ganin na siya maayong balita kay naghatag na siya og kayuhan. Sa English pa na siya mga igsoon mga higala, good news. So pag good news gani, good news yun na siya, di ba Brother Jonathan? So unsa may giingon diri atong balikon sa pagbasa nga niini iyang gitawag kamo kinsa man ang kamo gisgutan diya. Mao ni siya ang mga membro diya sa iglesia. Katong mga tawo nga nadugang nasakop diya sa iglesia sa atong Ginoo nga gitawag pinagi sa maayong balita. Pero atong makita mga higala, mga kahigalaan nga naminaw karon nga daghan ang mga pagtulon-an ning atong kapanahon karon nga ang pamaagi sa ilang pagkabig sa mga tawo pinagi og mga material nga mabutang. Ang uban gani ana Brother Jonathan maghimo sila mga raffles, maghatag sila mga groceries, maghatag sila mga livelihoods unsa man na diha. Pero ato nakita nga ang paagi diha sa pagtawag diha sa mga katauhan nga nadugang diha sa iglesia sa atong Ginoo pinagi sa maayong balita. So mamay imong idugang ni ana Brother Jonathan. Sige na pa kay dugang. Nakita nato no, ikumpara nato mga igsoon ni Gala Oo. nga ang pagkabig sa mga matuod nga tinun-an sa atong Ginoong Kristo dili pinagi sa mga material, no. Kita nato ron nga mga kauban nato nga mga nasingkamot usab sa pagsangyaw gamit nila ang mga material na butang dili na uyon diha sa kabuton sa atong Ginoo, no. Sumala diha sa atong mabasa sa ikaduhang Tesalonika 2:14. Yes. So atong makita mga higala nga importante gyud ay ang atong susihon ang pagtulon-an din kita na hisakop basig dugay-dugay na ta diha sa puntok nga atong na kuan ba atong napasakupan unya diha pa lang gani sa ngalan nagkaproblema na ta nganuman ang ngalan dili mabasa diha sa balaang kasulatan dayon ang mapagtulon-an pagyud sagad kana mga pagtulon-an nga hinimo lamang og tawo nga atong makita nga ang paagi diha sa pagtawag matud pa diha sa Tesalonika, ikaduhang Tesalonika kapitulo 2:14 na pinaagi sa maayong balita. So maayong balita day mao ni siya ang atong mabasa diha sa dili sa maayong pangita kay ang uban man gud magamit sila ng mga material nga mabutang ba sa pagdani sa mga tawo pero kami nga mga magwawali sa Church of Christ o Iglesia ni Cristo na nagatuo sa pagka-Dios ni Ginoong Kristo wala may ikagarantiya wala may mga material nga mabutang nga among ikahatag kundi mao ra gyud ang lunsay nga pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang hinungdan ug rason ngano nga natawo kini nga programa What is Written sa tuyo og sa rason nga ang among tinguha nga kami makapaambit sa mabutang sumala sa gitudlo diha sa Biblia. So ang atong Ginoong Kristo atong nakita nga nagtukod lamang siya og usa ka iglesia, di ba? Matod pa diha sa Matthew 6:18 atong makita nga ang atong Ginoo nag-ingon og sultihan ko ikaw mao si Pedro og sa ibabaw ni bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Anong usara man ka iglesia ang gitukod sa atong Ginoo sa unsang rason Brother Jonathan, Brother Jurito? Aron mga igsoon nga dili matibulaag ang mga katawhan. Ginaangkon gina ni Kristo nga siya ang tag-iya ni ana. Yes. O dili yun na masilbi nga mahimo nga daghan ang lawas nya usara ang ulo. Usara ang ulo. Mura na siya alien. Nahimutang mga na Brad nga dili usa na ang ato ang pagtulun-an kun daghan na ang ato ang pagtuo. Kay pwede sa baliktaran daghan ang ulo isang lawas. Dili pud pwede. Kay kun ato ko masabot diha mga higala mga kaigsunan nga naminaw karon nga diha sa pulong akong o kanang pulong ako. So sa English pa na siya I will build my church. Wala siya mingon nga I will build my churches. Kung magtukod siya daghang iglesia kay kung ang buti pa sa buti nga daghan pa mga pundok o daghang iglesia ang iyang gitukod. So wala rason ngano nga magtukod pang Ginoo og mga usa ka iglesia kun pwede ra di ay o daghan ra di ay ang iglesia nga iyang pagatukuron. Pero atong masabot tin-aw og dayag kaayo nga gitudlo diha sa Biblia nga ang gitukod sa atong Ginoo usa lamang ka iglesia. Nganuman sa pulong
nga giingon niya pagatukuron ko ang akong iglesia. Wa man siya mag-ingon, di ba, Brother Jonathan, Brother Julito, wa man siya mag-ingon nga pagatukuron ko ang akong mga iglesia. Kay kung nag-ingon siya pagatukuron ko akong mga iglesia, but pasabot daghan di tagapilian. Kay kung daghan tagapilian, mamili ko katong iglesia ba nga dato ba? Oo. Brother ini unsa may atong kasultian nga karon nindaghan man ang mga iglesia nga natukod karon. Almost kabat na sa ato mga nasod sa 60,000. O sa 60,000 pero oo. Tibok libutan pero dili na katingad-an mga igsoon, Brother Jonathan, Brother Julito, dili na matingala kay kini bitawng mga nag-imitate kana pang nagsundog-sundog ba. Kay kini man kung reliyon karon usahay gihimo na nilang negosyo. O di ba? Ilang gikumpetensiyaan ang iglesia nga gitukod sa tong Ginoo. But ba lagi pasabot nga dili sila kontento nga ang Ginoo nagtukod og iyang iglesia. Naghimo pa jud sila iglesia. Ang problema ra ba ni Brother Jonathan, Brother Julito, kay ila kinang gipaangkon sa Ginoo, ilang gipaangkon ba, pero imo makita nga bisan pag ilang gipaangkon, wa man gani ni magdala sa ngalan ni Kristo, di ba? Sa ngalan palandaan, wa jud kay mabasa nga naa jud Kristo, di ba? So, diha sa Matthew 16:18 tin-aw atong mabasa nga mo nang sukaranan nga ang atong Ginoo nagtukod siya og iglesia. Kini nga iglesia mao ang espirituhanong lawas ni Kristo. So dili din siya ingon di ay nga literal kundi espiritual body of Christ. Matud pa diha sa Colosas 1:18. Unsa may atong mabasa diha sumala sa sulat ni Pablo diha sa Colosas 1:18. Unsa atong basa? Okay. Og siya maong ulo sa lawas. Ang iglesia nga mao ang sinugdan ang panganay nga gikan sa mga minatay aron nga sa tanang mga butang siya mulabaw gayud sa tanan. Amen. Tanawa. Unsa ang gingon diha, Brother Jonathan? Tinaw kayong atong mabasa nga siya mao ang ulo. Kinsa man ni siya? Naghisgot ni siya, nagtumbok sa atong Ginoong Hesukristo. Nga ang atong Ginoong Hesukristo mao ang ulo sa lawas. Unsa man ang lawas? Matud pa dinhi sa Colosas 1:18, mao ang iglesia. Ug siya maong ulo sa lawas ang iglesia. So, ang iglesia di ay dili ni siya ingon nga daghag ulo. Yes, O di ba? Kundili ang ulo niini maora si Kristo. Nga mao ang sinugdan ang panganay gikan sa maminatay. Kung imong tanawon na kanang pulong panganay napabay mas panganay sa panganay o kanang magulang ba sa kamagulangan, di ba? Mingon gani taga magulang, wala jud mas magulang pa sa kamagulangan. So kini di ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoo diha sa Matthew 16:18 ug diha sa Colosas 1:18 nga kanadang iglesia nga gipanguluhan sa atong Ginoo mao na ang panganay o mao na ang sinugdan. O wala na jud mas una pa diha nga gikan sa maminatay aron nga ang tanang mga butang mulabaw gayod sa tanan. Pero ang problema lang ni Brother Jonathan, Brother Julito, kay sa mga iglesia nga atong nakita ni atong kadlawan karon dili man na siya lilong kanato bisan pa mga higala, mga kaigsunan nga nagapaminaw karon kung inyong balansyon og sumadahon nga kanang mga iglesia nga naglungtad sa atong palibot nga inyong nakita adunay mga nagkadaiyang mga lideres na mga labaw o ban ganiana na mga presidente na ilang giilang nga ulo. So diha pa lang imong makita nga dako na jud kayo ang kalainan, diferensya diha sa iglesia sa atong Ginoo nga mabasa diha sa Biblia kun Church of Christ. Kay kanang Church of Christ nga diin kita nahimong magwawali kung nahimo kitang membro, mao din na siya ang lawas ni Kristo o si Kristo mo ang ulo. So wala tay laing giilang labaw, wala tay ingon nga natay makaigsunan diha sa laing nasod diha sa Amerika, sa London o unsa pa na mga nasod diha sa tuwang palibot. Wa jud tay giilang nga mo diri si presidente sa Tarpulano, wala gyud kundi ang atong giilang nga ulo mao lamang ang atong Ginoong Hesukristo. Unsa man inyong ikadugang, Brother Jonathan, Brother Julito, diha sa gitawag diha sa Biblia nga si Kristo mong ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Diha sa Epeso 5 atong ipabasa ni 1. Epeso 1:22 taman sa 23. Nagkanayon og gipasakop niya ang tanan nga mga butang sa ilalom sa iyang mga tiil. O gihatag siya aron mahimong ulo ibabaw sa tanang mga butang sa iglesia. 23 nga mao ang lawas niya ang kahupnganan niya
nga nagapuno sa tanan diha sa tanan. So, tinaw kayo, salamat Brother Julito sa pagbasa. Dinhi atong masabot di ay Brother Jonathan, Brother Julito nga si Kristo jud ay mo ang ulo. Walay gibilin na atong Ginoo nga "Oy, ikaw Jonathan ha, ikaw mo mahimong temporary nga labaw diri sa kalibutan." Wala. Kundi ang gingon diya sa Biblia, si Kristo mao ang labaw. Matupad dinhi o gipasakop niya ang tanang mga butang, apil na naigsuon ang mga relihiyon ilalom sa iyang mga tiil o gihatag siya aron mahimong ulo. Asa man sa nahimong ulo or labaw, ibabaw sa tanang mabutang asa sa iglesia. So kanadang iglesia diha sa Matthew 16 verse 18 nga atong nakita, dili itong iglesia nga tinukod og tawo nga imong makita nga diin adunay founder nga tawo, dili na mao. Kundi ang gisgutan diha sa verse 22 mao ang iglesia nga mao ang lawas niya, ang kaupnganan niya nga nagapuno sa tanan diha kaniya. So dili pa nato nakita mga igsoon, mga higala nga nagapaminaw karon nga kanadi ang iglesia nga atong makita o mabasa diha sa Biblia, dili din na siya literal o physical nga gingharian, but a spiritual kingdom owned by the Lord Jesus Christ. Mao na siyang espirituhanong lawas nga gipanguluhan sa atong Ginoong Kristo. O gitawag sab kini Brother Jonathan nga mao ang iglesia sa Ginoo. Nganong gitawag man siya iglesia sa Ginoo? Sumala sa Buhat 20:28 atong pagabasahon. Ini atong basahon. Soon. Sige. Patngunin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang panahon nga kanilang Espiritu Santo naghimo kaninyo nga mga magtatanaw. Yes. Aron pasibsibo ninyo ang iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. So, mao din siya ang rason o hinungdan nga gawas nga si Kristo mo ang ulo sa usa ka iglesia nga mabasa diha sa Biblia, o kanang iglesia mao usab ang espirituhanong lawas ni Kristo sumala sa Colosas 1:18. Mao puna siya ang iglesia sa Ginoo nga gawas nga si Kristo di ang nagtukod, iya sab kining gipalit. So diha nimo makita makaisunan unsa jud ka bililhon jud ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoo nganuman gawas nga siya mo'y nagtukod, iya pa jud kining gipalit. Dili ta kita bisan pa sa atong kapanahonan karon mga higala, mga kaigsuonan nga adunay usa ka tawo nga magtukod og balay, then pag human nagtukod siyang balay, iya pa yung paliton, di ba? So kuhay sa gitudlo diha sa Biblia nga ang atong Ginoo nga nagtukod siyang iglesia, iya sab kining gipalit. Wala niya kini bayre or palita gamit ang mga bulawan, mga salapi, kundi unsa may yang gibayad diri Brother Jonathan, Brother Julito, kundi gipalit niya siyang kaugalingong dugo. Gibayran niya sa iyang dugo. So gibuhis niya. Kung imong ihatag ang imuhang dugo, siyempre naghulagway na siya og kining kamatayon. So ang tawag gani nga mahutag dugo, mamatay man jud. So diha nimo makita unsa jud ka bililhon diha sa Ginoo ang iglesia nga iyahang gitukod. So mao na siyang hinungdan ngano nga makapangutana ta sa tong kaugalingon mga igsuon, mga kahigalaan, Brother Jonathan, Brother Julito, ngano nga adunay daghang mga reliyon karon nga ila man yung gikompetensyahan ba ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. Dili ba sila kontento, dili ba sila wala ba sila salig diha sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo nga maghimo pa man jud sila og kining ilahang kaugalingong iglesia nga ila pa jud gipaangkon sa atong Ginoo. Pero ang problema lang kay wala ni magdala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. So dugang pa diha gawas nga giangkon sa atong Ginoo nga mao ni ang iyang iglesia nga gibayran siyang dugo, gitawag sa tinig panimalay sa Dios. Sumala pa sa atong babasa diha sa 1 Timothy 3:15. Unang Timoteo 3:15, unsa may atong babasa diha mga igsuon, Brother Julito, Brother Jonathan. Nagkanayon din apan kung ako malangan og dugay aron sa masayran mo kung unsa ang paggawi sa mga tao sa balay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa Dios. Okay. Mabuhi, haligi o patukoranan sa kamatuoran. Tanawa. Salamat kayo sa pagbasa, Brother Julito. Dinhi mga higala, mga igsuon atong mabasa diha sa 1 Timothy kapitulo 3 bersikulo 15. Si Apostol Pablo, siya may nagsulat aning unang Timoteo. Iyang gisulat nga to kan Timoteo, iyang Timoteo usa ka batan-on nga magwawali, iyang giingnan nga kung malangan ako dugay kanang
siyempre ay mga times siguro ba kay sila magong panahon wala pa sila mode of Sakyanan. transportation, wala sila sakyanan. Ang ila lakaw lang sakay kining asno or kabayo or kamilyo mga inana. So naay mga tendencies nga malangan siya. Pero iyang giingnan si Timoteo, iyang pahibalo nga kung malangan manggaling ako aron masayran mo kung unsa ang paggawi sa mga tao sa balay sa Dios. So iyan ang gitagaan og instruksyon si Timoteo nga kung panahon nga wala pa si Apostol Pablo, si Timoteo kabalo na siya daan unsaon ang paggawi kana bang unsay pamaagi sa panimbahon diha sa iglesia nga iya sa tong Ginoo. Nga diin aduna di ay mga gabay kanang guide ba dili kay tara mo yung buot bitaw mo ni akong buhaton mo ni akong himuon o aron sa pagdahig sa Dios dili mga igsuon mga higala kay ang pagpangalagad sa Dios ang pagsimba diha sa Ginoo dili kita mo'y magbuot atong tan-awon unsay mga butang nga gitudlo sa Ginoo pinaagi diha sa Biblia nga atong bibaluan unsa jud ang kababuton sa Ginoo pinaagi diha siyang anak kay wala man tayo laing paminawon sumala pa diha sa gitudlo sa Biblia sa Bible kun dili si Kristo lang di ba matud pa diha sa Mateo 17 bersikulo 5 nga gawas sa lain wala na kun dili si Kristo lang jud ato ang paminawan so masayod ta unsaon ang paggawi sa mga tao sa balay sa Dios so dinhi ato makita mga igsuon mga higala nga gawas nga iglesia di ay gitawag nga mga katawan sa Dios nga diin ang iglesia usab gitawag nga panimalay sa Dios ato makita nga gitawag sab kin og iglesia sa Ginoo o iglesia sa Dios direr ba mo so pakrabo ning uban kay mingon sila nga nganong gitawag mo na dili na siya iglesia sa Dios kay iglesia da kuno sa Ginoo kay di man gusto sila mo tuong uban nga si Kristo kuno Dios matud pa na tawo lang pero di man ta mo lalis masupak sa mabutang nga naa diha sa Biblia so dinhi ato makita mga igsoon nga kini ding iglesia nga gituko ni Kristo gitawag kuno panimalay sa Dios so family of God so nindot kayo mga igsoon mga higala nga ikaw nga madugang diha sa panimalay sa Dios ano man kay kun ikaw madugang diha sa panimalay sa Dios tawgon po ka nga anak sa Dios kun ikaw gani wala pa diha sa panimalay sa Dios atong makita nga nitong kapanahon karon adunay duha lamang ka amahan kun dili nimo amahan ang Dios kinsa man ang katbang diha sa Dios brother Jonathan brother Julito Satanas. oh kun dili din nimo amahan ang Dios ang yawa amo imuhang amahan asa ka igsuon higala mahimo bakhang anak sa yawa o anak sa Dios so kung gusto ka nga mahirugang diha sa panimalay sa Dios tawgon ka nga anak sa Dios ang imong buhaton mao jud ang pagtuon pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ug tumanon ang mabutang nga gitudlo diha sa Biblia atong hinumduman pod brother Jonathan nga kana diha gituko ni Kristo diha sa Matthew 16 verse 18 nga iglesia nga gitawag pod sa iyang ngalan nga mao gani ni siya ang giwali ni Apostol Pablo di ba iyang giwali diha Church of Christ kun iglesia ni Kristo mao din na siya ang balikan o pagaluwason ni Kristo atong hinumduman nga ang atong pagpangalagan manggod di ba anong musimba man ta kay gusto ta nga maluwas gusto ta magtuog langit pero dili man ta pwede magtuog langit nga maghimo-himo lang ta o kita mo magbuot sa paagi unsaon nga moagto tag langit nga naman wala bang may usa nga nakaagto og langit gawas sa atong Ginoong Jesucristo so diha sa Juan 14 bersikulo 6 matud pa diha I am the way the truth and the life and no one comes to my Father but through me so kung dili nimo kauban si Kristo dili jud ka makaagtog langit dili pod pwede nga igo lang kang motuo kay namo gyud pagtulunan pod brother Jonathan brother Julito nga tuo lang daw igo na kung inana lang pamaagi nga tuo lang luwas na so walay rason nga si Kristo magtuko do iglesia kinsa pa may hukman kun puro luwas mo di ang yawa diha kay sa Santiago kapitulo 2 ang yawa nagtuo man pero nagapangurog lagi di ba unsa may imong ikadugang ni brother Julito brother Jonathan sa gaingon diha nga ang iglesia mao ang luwason ni Kristo matud pa diha sa Efeso 5:23 atong balikon ug pagbasa Nagkanayon din mm kaya ang bana mao ang ulo sa asawa oo maingon man nga si Kristo usab mao ang ulo Ulo. sa iglesia Oo. sanglit siya mao ang manluluwas sa lawas sa may imong ikadugang ni brother Jonathan nga anong gitawag man siya okay ning si Kristo mao ang manluluwas diha sa iyang lawas sumara pa diha sa gibasa ni Brad Julito sa Efeso 5 bersikulo 23 Brother Ernest, so mm mao ni nga kung wala di tay
kaluwasan lain, no? Walay kaluwasan lain kundili ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo nga Yes. sumala mabasa sa Mateo 18. Oh. O kamo nga wala pa gyud diha sa matud nga iglesia sa Kristo, sumala ang nabasa sa Efesos 5:23 nga uyag balik sa atong Ginoo mao kana ang iyahang kuwaon, no? Mo yang balikon. O, kung wala ka Balikan. sa kinabuhi sa iglesia nga gitukod sa Kristo, mao na ron ang problema. Wala kitay paglaom. Nganuman kay wala man sila'y nagsunod diya sa gusto sa atong Ginoo. Eh ang tagiya sa langit ang Ginoo. Yes. So kung gusto ta mo atog langit, so mutuman ta sa gusto sa tagiya sa langit. Dili pwede nga gusto ta mo atog langit pero dili ta mutuman, no? Sa gusto sa tagiya sa langit. Sakto. Di ba? Inferno, wala gyapon. Mura gyapon na siya sa panultihon ba, Brother Julito, Brother Jonathan, nga kung wag tuwag Amerika, dili ikaw mo magbuot. So ang Amerika, ang mga namunuan sa Amerika mo yung magbuot unsay mga requirements nga ilahang payon sa mo. Kung dili nimo i-provide to, di jud kay nila pasudlon. So inana po ng langit mga igsoon, mga higala nga kung gusto ta magtuog langit, dili ta mo magbuot. Sama bitaw diha sa imong panimalay higala igsoon. Di ba kung nakay bisita nga imong pasudlon diha, ikaw mo magbuot kay imong panimalay, imong balaod. Yes. O dili man pwede nga kami mo magbuot sa imong panimalay, ikaw mo magbuot sa imong panimalay kay ikaw man mo tag-iya diha da. So inana po ng kahimtang diha sa espirituhan ng mga butang nga kung gusto ka magtuog langit, ang Dios, ang atong Ginoong Hesukristo nga mo'y tagiya sa langit, ato siyang pangutanon unsa iyang mga ipabuhat diha sa tawo aron iyang pasudlon diha sa langit. Dili man pwede nga mosulod lang ka sa langit nga kay buhaton. Gani diha sa gidugang pa ni Apostol Pablo sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 ni gipanag-in niya diha nga kay ang bana mong ulo sa asawa. Dili wala man ta kita karon nga ang nahimong ulo ang asawa. Bisan pag unsa ka bati sa apelyido sa iyang bana, kung bisan pa na siya o kining apelyido siyang bana, taklob suka yun na siya, musugod sa dili iyang asawa, magdala yun siya sa ngalan sa iyang bana. So inana po ng kahimtang ano nga ang iglesia nagdala sa ngalan ni Kristo. Munang gitawag siya og Church of Christ, kung iglesia ni Kristo na nagatuo sa pagkadiyos ni Ginoong Hesukristo. Magdala yun na siya sa ngalan kay kanang iglesia naghulagway man mga katawhan, sumala pa sa daghang mga bersikulong atong gibasa, og mao sab kini ang gibayra ni Kristo sa iyang dugo. So ang bana mao ang ulo sa asawa. Maingon man usab nga si Kristo usab mao ang ulo sa iglesia. Kung sumala sa gibasa kagina sa Efeso 5:23, mao man ang iyang lawas og matud pa dinhi sanglit siya mao ang manluluwas sa lawas. So ang iglesia di ay nga mao ang lawas ni Kristo, matud pa diha sa atong gibasa og sa Kolosas 1:18, mao ang iyang gipanguluhan. Dili man pwede nga parangtan ikaw, Brother Jonathan, Brother Julito, iniglakaw nimo sa daplin sa dalan, gukdon kag kining irong buang ba. Kinsa man ang una nimong luwason, di ba? Ang imong lawas. Dili man pwede nga ang imong luwason ang lawas sa laing tao, kun dili nigmudagan ka. So ang imong giluwas, ang imong kaugalingon pag mosaka kag kahoy, unsa pa na day imong masakaan aron luwason imong kaugalingon nga di ka mapakan sa irong buang, di ba? Ato yung lawas. Ato ang lawas. So inana pod ang kahimtang nga ang luwason ni Kristo inigbalik niya, mao gyud ang iyang lawas. Unsa man ang iyang lawas? Sumala pa sa mga bersikulong itong gibasa, mao ang iglesia. So, si matingala ka na may daghang iglesia, Brother Ernie, Brother Julito, Brother Jonathan, adunay 60,000 ka mga pundok sa tinuan nga naglungtan ni atong kapanahon karon. Unsa man gyud ang iglesia nga nagdala sa ngalan ni Kristo? Atong pangutanon si Apostol Pablo. Ano man kay si Apostol Pablo, membro man siya sa iglesia nga atong makita diha sa Roma 16 bersikulo 16 atong basahon. Kay sumala pa sa tuang programa, magsukan matag unsay mabasa. So unsa may mabasa nato diha sa Roma 16 bersikulo 16. Ganit bunog naman kay mga bersikulo kay naman po yung mga pundok nga nagamit ani nga maong bersikulo, pero dili lang husto ba ang pagsabot ba? Mao ni mabasa igsoon ni. Unsa may mabasa diha? Pangumustaha ang usa o usa kaninyo nga may balaan nga paghalok. Nangamusta kaninyo ang tanang mga iglesia ni Kristo. Tingali makapangutanan nato mga kahigalaan nga naminaw karon nganong naman ganay mga diha. Siyempre, diha man gud sa Roma usa man nakadakong nasod ug adunay daghang mga lokal diha.
Pero usaray tag-iya. Mura pa gining bangko ba sa PNB pananglitan. PNB na PNB da sa Malabi, na PNB da sa Usami, sa Manila. Pero wala na magpasabot nga daghang PNB. Mga branches lang na siya pero usara ang ngalan, di ba? Usara ang inang nagdumala, usara ang tag-iya. So inana po diha nga giingon ni Apostol Pablo nga diha sa Roma adunay daghang mga churches. So daghang mga iglesia pero usara ang tag-iya mao si Kristo. So sama diha sa Lower Sambulawan diin kita adunay panimbawon sa matag hapon, naapoy lokal diha sa Lower Sambulawan, diha pod sa Libertad o sakop sa Suminot aduna poy lokal diha nga adunay panimbawon po diha every unang Domingo, matag Domingo no, matag alas 8:30 magsugod o tama sa alas 10. So ang atong mga kahigalaan kay hapit naman napupo sa atong oras. So atong gi-invite sila sa pagpadayon sa pagsunod sa atong programa, sa pagpaminaw sa atong programa nga What is Written sa matag Sabado alas 8:30 magsugod taman sa alas 9:30. So ato sang gi-encourage sa pagpaminaw kun aduna moy mga pangutana mahimo ninyong isulat ug ipadangat sa tuang tulumanon What is Written o kaha inyong i-text sa tuang cellphone number 090-50-749-786. So mahimo ninyong i-text ang inyong mga pangutana o kaha welcome kayo mo mga igsuon mga kahigalaan